and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon sa sumpay ni naginapustang sugilanon, mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Tingalig lain ang kaayo ang yan pamati. Ug di lang siya buot nga masayod ka. Imposible. May lain siyang plano. Nasayad ko na. Then tell me, may wa ba ko masayri, Larry? Sultihi ko. Wa. Mas mayong wa kay masayran, Hennessy. Busa, ayaw na pagpakisayad pa. Dali na. Ihatod na sa inyo. No. I want to stay here with you. No. Dili mayong nga niya kauban na mo, Hennessy. Ngamiligro ka. Ngano? Sultihi ko ngano. Sultihi siya, Larry. Nganong mamiligro ang kinabuhi ni Hennessy dinhi uban nato. Oh, tita. Mami? Din ka. Mami, please. Kung unsa man ka ng imong mga plano, please, ayaw na ka nagipadayon. Why? Larry, anak. Ingo na pala yun ni anak kadautan ang imong tanaw nako. My God! Niya si Hennessy. Ug mo na imong isulti sa iyang atubangan. Nadili ko usa ka maayong inahan. What have I done aron ingnon ko nimo ini, Larry? Mami? Tita. Apan nasayupsan ko. Wati ka sultihi sa batuod. Plano ko unta kadto nga kamo na lang duha ang mahinayon pag-adto sa gawa sa nasod. Aron sa ingon, dili na ko mamahibog sa kapal ninyong duha. I am sick, son. Dili unta ko buot ka basayod ka ni ini. Kung unsa may mamahibog kong kapalaran nga mag-inusara din sa Pilipinas, nawatod ko na lang unta kadto. Lamang mahiluna ng inyong pagpuyo. I want you to be happy, son. Mami. Mula husuda ko sa ospital, apan. Nahuda-huda ko. O sa pabay kapuslanan ko magpatambal ko. Tiguwang na ko. Gusto ko nga kung makabsan bagkus akong kinabuhi. Buot kong matapos din ining baya. Di nahimo kinig saksi sa kamalipayon ko ni Anto uban sa imong amahan. Oh, tita. I'm okay, Iha. I'm okay. Tita? Tita? It's okay, it's okay. No, mihikap ka sa inyong dukan. Are you hurt? Larry, dadunta si tita sa ospital. No, ayaw na. Mawara kini. Ihatod na lang ko sa kulawak. Please. May tambal ko dito. This will surely pass. Dili, tita. Dali. Agakon ka na mo. Thank you. Babe? Si Mami. Nakatuhog na siya. Look, kunuwa man mo magkasinabot ni tita, dili ko buot mangin lapot. Apan hinaot pa unta nga, masettle ka ninyo. Babe, stop drinking. Wa ka pa'y kaon. Ug nakasiguro ko nga wa ka pa'y pahuway. Rest, babe. Ako na'y pahala ni tita. Andaman ko na lang siya og init nga gatas. Aron bugnaw-bugnaw kung mahigmataman siya karong taod-taod. Then, magpa-deliver na lang kog atong makaon. Okay? Okay. Maayo kay bitubag ka na animal. Sabihan sa ni mo, madam ay. Sige, yam lang kung tawag mo animal. Sunod, madam, bird na sad. Kundi fish. Litse! Hoy! Wa ko ihigayon alang sa imong mga binuang, ha? Paminaw, Henry.
Gusto kong magita kag paagi nga masayrad mo kung unsang barkuha ang gisakyan ni Lily o Yaya Taling. Pangita og tao nga imong mabayran, aron makatan-aw sa manipisto sa shipping lines nitong dapita. Triplehon ko imong bayad. Maginahinay lang ko, aron dili makamata si Tita Divine. Ibutang ko kining paso nga may init nga gatas sa iyang lamisita. May kani kay wala ko isira og tarong importansya ang lawak. Ito na nako. Huwag ka mapakasapot sa kong kisulti. Oh, Matod ko, triplehon kong imong bayad kung makakita ka ng tao nga makalili sa manipisto sa shipping lines nga gisakyan nila ni Lily o Yayatan sila. iyang gipapangita si Lily? Oras ka basaylan mo kung hain sila paingon. At tuon mo ang ilang nahimutagan aron hiposo na sila sa dayon. Oo! O say puot niyang ipasabot. O gusto kong dili ka na mapalpak kinig kayo na, ha, Henry? Kinahanglan nga mapatay mo na si Lily o ang iyang giilang apuhan. Oh, may napuak. Si Hennessy. Puset! Hennessy! Hennessy, wait! Tita? Nabuhian mo ang baso nga may sud nga gatas. Yes. Magkuha ko og trapo. Ayaw una. Ha? Unsay imong nabati. Ha? Nabati? Wa ako'y nabati, tita. Wa. Abi kong nabidaw ka sa kong gisulti sa gikasulti ko sa cellphone. Sige. Pagkuha na palihog og trapo. Kadaog na kay mauga na kining gatas unya mupilit unya sa sahog. Yes, tita. Manaog na ko. Italikod ka siya. Itok mo ta ka. Baw ka na'y agay sa mga chismosa! Oh, unsa ka to? Oh. Hennessy! Oh, shit! Siya ka nang nagigda ubos sa hagdan. Wa na siya maglihok. Hennessy! Hennessy! Oh my God! Hennessy! What happened? Ambot! Manawag ko ambulansya! Buhi pa ba siya, ha? Oh my God! O sinahitabo! Nabati na lang ako nga may milag ko po o misinggit. Hinungdan nga dali kumigawas sa kong lawak. My God, Hennessy! May pulso pa siya. Unsa? My God! Nagkadog ko ang iyang Kinahanglan nga madata din sa ospital. Tingaling unsay mahitabo sa iyang gisabak, mami. Mabdos si Hennessy? May apo na ko? Yes, ma'am. Mabdos siya. No! Hennessy, wake up! Hennessy! Di ka pa ba matog? Paway na apo ko. Ito kay pangmudunggo kining gisakyan tang barko paingon sa Mindanao. Di ko makatuhog, Lola. Naghuna-una ka niya. Wa, Lola. Naguna-una lang ko kung unsay umaabot na ito nga ugma dito sa dapit. Diin wa tayo bisan usa nga kaila. O wa ta masuhito. Ingon usab niya na nga kung gihuna-una. Nga atong unang adlaw nga naabot ang duha dito sa isla. 5 anyos ka pa lang yata. Wa ko masayod kung unsay akong buhaton. Apan sa kadugayan, nanadraman sa ko ug nakahimo sa kog mga higala. Sa miagi, ang gihuna-huna ko lang kung unsaon ko sa pagsulti ang ako unyang anak, kung mudako na siya. Ngawa ang iyang amahan o banamo. Kung unsaon ko siya sa pagpasabot, nga dili kami ang gipili sa iyang amahan. Apan karon la, naglibo ko kung unsaon ko siya sa pagpasabot o pagsulti ang akong anak. Padili mahimong ikauban ko ang iyang amahan tungod kay igsuon ko ni kalisod, Lola. Lisod kaayo.
Busa mas maayo pang isulti ko na lang unya niya sa iyang pagdako. Nga patay ng iyang amahan. Lily, Tingali ko noon nahunaon ko nga patay na siya. Ngawa na siya. Tingali pag makahimo ko sa paghikalimot niya, Lola. Lily, apo ko. May gawas na doktor sa emergency room. Dok, kumusta siya? She is okay now. Pero kinahanglan pa nato nga paabuton ang result sa iyang CT scan. Kung wa ba'y nahimong damage sa iyang ang pagkaparok ni ini. Ang iyang gisabak. Kumusta ang iyang gisabak? I'm sorry. Apan dili mabdus ang pasyente. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!